idol. Artista kita sa mga idol. Padayon lang, ayaw og kaluya. Ang inyong paghago sa pagkaunag tagana. Matag adlaw kamo, amo ang gikinahanglan. Mag-uumaangay pasalamatan. Sayo pa sa buntag mo atul na sa uma. Trabahoon ang yuta aron mapuli ang pamilya. Magaligo sa singot sa adlaw mainitan. Ug naapay kayon nga maatan og ulan. Ug dili kalikayan nga usahay kaminusan. Sa ubang taga-syudad nga mga alunahan. Asa man di ay gikan ang inyong gikaon karon. Kung walay mag-uuma wala unta tay gikaon. Katiling banyuli patas na agyud pinalapi. Kung unsay mas gihaguan maupay ubos ug pili.